Magsugod na ta sa pagbasa sa Biblia, ma. Pag-ampo alang sa kaayuhan sa nasod. O Ginoo, nagmaluluyon ka sa imong yuta. Gipahiuli mo sa maayong kahimtang ang Israel. Gipasaylo mo ang mga sala o kalapasan sa imong katawhan. Wala ka masuko kanila. Wala ka na mapungot. Ipahiuli kami sa pag-usab o Diyos na among manluluwas. O ayaw kaming kasuki. Masuko ka ba kanamo hangtod sa kahangturan? Ang imong kapungot mulungtad ba hangtod sa katanang kaliwatan? Liguna kami pag-usab o kami nga imong katawhan magadaig kanimo. Ipakita ka namo o Ginoo ang imong gugma nga walay paglubad o luwasa kami. Nagsaad siya kalinaw ka namo nga iyang katawhan kung dili kami mubalik sa imong mga binuang, sa among mga binuang. Sa walay duduha andam siya pagluwas ni atong nagtahod o nahatlo kaniya o ang iyang himaya magpabilin sa among yuta. Makiusa ang gugma o ang pagkamaunungon maghagganay ang katarong o kalinaw. Ang pagkamaunungon sa tao mubuswak pa itaas gikan sa yuta o ang katarong sa Dios mudangaw gikan sa langit. Ang Ginoo maghatag kanatong kaayuhan o muhatong daghang abot ang yuta abot ang atong yuta. Ang katarong maguna kaniya o magandam sa dalan alang kaniya. Amen. Amen. Yes, ma. Okay, dali. Ang nasabtan sa verse 1 to 3 take. So ang Ginoo andam gid magpasaylo kanato. Angay sa gyud ta magampo kaniya og mangayog pasaylo sa tanan natong mga sala kaniya kay bisag unsa pa ta ka makasala gidawat gyapon ta niya. Amen. Let's go. Diyos na tuma, iulit ta pag-usab sa Diyos sa atong maluluwas ma, nga dili na santog si kanturan, dili na ta makanang makuan ma ba, dili na siya mapungot ka na to ma ba, o sa antong sa kaliwatan ka ng mga course bitaw ma, o sa 6 ma, ligunon ta niya ma, o magadayad ka sa atong buhay nga Diyos, dapat nga to daigun ang Ginoo na to. Amen. Amen. I love you. Ang ako nga sabtan man sa verse 7 ug 9, ang Ginoo mahigugmaon kanato nga walay paglubad ug luwason kita niya. Nagsaad siya kalinaw sa ato na mga katawhan ug kita sab dapat magsaad sad kita kaniya nga dili na kita mobalik sa pagbinuang. Kay luwason kita sa Ginoo sa way pagduha-duha andam siya muluwas ka nato ug ang iyang himaya magpabiling sa atong yuta sa atong mga katawhan. Bride ma teacher butang dilo amo nasabdan ani ma kay kuan angay jud nga magpatigbabaw ang kanang pagkamaunungon sa tao o kanang para mubuswak ang kanang kuan sa Ginoo ba ngadto sa mga tao nga kanang ang katarong mo kuan gid sa mga tao gikan sa kanang pagtahod nila sa Ginoo ba unya kay kanang ang Ginoo muhatag og kanang dagdag abot like for example kanang kuan mga blessings nga iyang gihatag kay kana nagatuo man ang mga tao ngadto sa Ginoo nga ug unsa ilang needs i-provide gid sa Ginoo. Amen. Praise God. Hallelujah. Amen.
Amen. Amen. Amen. Ikaw lo. Unsa din nasabtan nimo? Ha? Zero. Amen.